Maayong buntag ka na tong tanan guys. Weather check sa ta. Okay mang panahon. Di ara mga parapernalya. Og tara sa hunasan. Og mao kaning hunasan guys. Dool ra kayo sa mga igor ra mulugsong. So dire day may manginhas guys. Pagkadako sa hunas. Adili day dire sa gawas de. Kaya dire ka manginhas, alams na. Mapriso ka. Agoy. Ganda isang guys. First catch. Saan. Og di ay tikod guys. Kami pud sa buwan ni guys. Og saang na pod. Pagkatako saang guys. Di ay po'y kinason. Pagkalam isa sa bawan ni guys. Sus, di po pa uli ang swaki oh. Pagkadako sa swaki guys. Tadan! O di na po isang guys. O diba? Pagkadako sa saang. Condition set kaya ko migo. Shoutout mo migo. Kinason na pod. Ginagmay lang. O di na pod. Pagkalamian ni guys. Tanawa mi sa parto ani guys. Ang pagluto na ni. Okay, daw na ako nasiplatan diri da. Aha. Di araday ka ha. Saang guys. O di guys. Di ay talaba. Nagpilit sa bato. Hilig kay ko aning talaba guys. Aning talaba sa dagat ha. Atong kuha o. Agay patay ko ni mamas ng kutsilyo guys. Agay kabogo. Patay ka. Tok ko nung patwi. Kahit ya. Bira dia. Sige. Agay. Paksi oh tuara. Kalami isa talaga. Agay. Inanom na ni mo. Ayay. Sana all. Guys, tingnan mo guys. Guys, tingnan mo. Ay, lono pa ga guys. Lono guys. Sayang guys. Guys, ang laki sana guys. Lono lang, pagkawalan lang ito guys. Yo ha, ayan. Tara mga ikso. Bat mga kaikso. Lamig kayo ni Kilaon. Guys, tikod guys. Diyan guys. Imbaw guys. So manguli na mi guys. Kainit na kayo. Mada tamang skin. Hindi aram ko guys. Sakto na namang luha. Nakakokmig. See you sa part 2 guys. Sa among pagluto ani.